Usa karon sa mga nangandang pag-ayo alang sumaabot nga sinulog sa barangay ang barangay Dayas. Sa ikaduhan lang pag-apil sukad pag 1982 unsa kaha ang namugna nga konsepto sa maong grupo. Ano ang report? Magtuyok sa kadaugan ni skateboarding champion og 2018 ASEAN gold medalist Marjeline Didal ang konsepto sa barangay Dayas nga ilang ipakita atul sa sinulog sa barangay karong umaabot Enero 13. Bisan pa man nga pipila ka semana pa lang sukad sila magsugod og practice sa ilang figures, matud sa choreographer 85% na silang andam sa ilang ritual dance ug 90% alang sa ilang street dancing. Big impact man kayo sa mga tao na unsa man yung skateboarding, no? So atong gipakita ang life ni Marjeline, at the same time kung giunsa pagsud ang skateboard sa life food sa kinabuhi sa Senior Santo Niño sa mga bata. Sa ilang sinulog-based performance, angay atangan sa mga tao ang ilang all-out performance level. Padayon nilang problema karon ang pinansyal apan nagtuo sila nga ilarang makuha ang ilang kinahanglan. Opportunity magud para sa Barangay Dayas mga maka-appeal niya. To think nga kanang gamay ra sa mga barangay niya murag lisod kay tapok, pero through the efforts sa among barangay council ug sa mga SK council na push jud na mo bisag daghan kay mignagian nga kalisod. Amo lang ipaningwaan. Kay first time ya bago pa mi 6 months pagod. No, di ba? Ya way wa bitay mga kanang financial. So kami ra gyud ani ning kamot ug asa may makakuot-kuot. Moabot sa 80 ang ilang mga dancers ug kapin sa usa ka gatos ang ilang props personnel. Naglaom sila karon nga mudaog apan ila ra kining ihalad tanan sa balaang bata. Of course, we're very positive na masuod na top 5. Hoping po sa makuha na mo ang best in street dancing, kasayaw, best in musicality, makuha po na mo so far. Pinamig ipasod ng orchestra o kami koral, naging part sa production. Uban ni Demi Hernani, Chona Cargon, Balitang Bisdak.